Kay mo siyang gitawag og tsako o nunchak. Ang uban gagamit ra sila og kuan kanang kahoy. Ya, ang gibuhat sa gatudlo namo ato sa sensei namo, ang iyang gibuhat putaw yang gigamit instead of kahoy. Putaw kay kung kahoy mo gipraktisan, murag di kayo ka maningkamot kay di mo guys sa sakit ug igo. Ya kani siya kung sipyat ka makapaningkamot ninday ka kuan. Makapaningkamot ka unsaon pag-practice kay maigo naman ka. Kanang katong practice nga ni tag kuan. Mas kasimana o sa wala ang bunog. Mas nito ta putaw kay sa kahoy pero depende sa nimo kung asa ko komportable. Ina yung kaya siya putaw. Tudlo sa damon sa unang proper pagpatuyok. Dili na mo yan ang kamot. Tumba barog na siya. Dili mo ni pangusgan pag ana nimo. Hilay ra tawa. Nang mayra. Tuyok na siya giya. Putaw ni udol kontra. Dikado mabuak. Diba? Okay, bawa na kang patuyok. Nain ra ko. Okay, bawa na kang patuyok. Pasipit na mo sa ilok. Ano muna ko sa ilok. Doon lang kontra. Ganang kamay ko yung napapangig. Kanin, hapakon na yung padusaas. Balik siya doon. Hapakon na yung naw. Sipit liog. Ano? Pasunan ako ha. O muna, gamit sa mga putaw, ang gigamit na mo ani, tubo raw si tawag ni tubo anong kanang baligya sa mga hardware. Oh. Tubo nga Tubo. kanang mura para sa kanang tubig bitaw. Para sa mga bike. Tubig o bike inana. Mga plastic ani pero may ning kahoy. Hindi putaw. Putaw ako rin giputos og electrical tape yung kadina. Yung gibutang og lansang lock sulod. Ana, luwas na kaani, kutsili yung bangga, imo at sako nga putaw. Ana, mo ana man dahil ang uban katong mga gara-gara. Ay sa iyon ra man kasagnon sa gahong sanina. Ya, panahon ba makaupas og sanina? Kalmar ra ka, ana ra. Nay gabit-bit ang kutsili yung kontra, napasikat. Pasikatan sa dimo, ano ang tanimo kasi ni doon. Madto ka na mag. Ana, uban pakita daan ay tsak. Kuan, tsakorno. Like atbang siya. Sa wala pa siya ni Duli mo pakita, isad pasikat mo kay ganahan. Nama, isad. Kalmar ka, naharap ka. Ako. Tawa. Ihinay mo ito. Ano siya? Ihinay mo. Anong puno? Sinay. Ano muna ko sa ilok. Sibit ilok. Damang siya kalit, kapapangig, dok. Damang ko din siya, kapakabli mo ulo, yung ulo. Puli-puli. Ano no? So, anak-anak, ibusli, anak. Ang purpose ng anak-anak, wala kay balo ang kontrang, masa ka mabunal. Dool siya, kaya pak naman si lalong ka, ikuha ni mo, buyan sa ibabaw. Di kasal. Pwede ka na mong ihapak, pwede ka ni, alam to porma no? Pwede ilalong kaagi, o pwede sa ibabaw. Na, kung makabalo ko ta kasi yung ibunal, doon siya, ilawang o kare kong bunal. Okay, butang na ga, ipakita na kung saan dyan. Kaya maragit ka po yung dyan kupot. Oh, guys. Hi guys. Welcome back sa ating channel. Obre pa man meron. Bangilan lang sa sabon ng likod. Man pang kupot og sipon. Bangilan sabon para matarang kamera. Kojik na nga mong gibangil guys ha. Para matalo yung camera. Cellphone lang sa cellphone lang ginitong gamit. Doon siya galit. Awa, mo niya. Hindi mo na. Doon siya galit. Doon siya. Dari kung kuan. Awa. Ay kay padol. Pwede siya na Andre. Ilawang ko karing ilawang mong gamiton. Go inaw. Go. Go inaw. Ya putaw na eh. Buak na. Pwede mo ibabaw. Bunal sa ibabaw. Ay rin padol kaya. Kamu das mag-secret ka na to. Ito, inaw niya. Doon siya galit.
Bisan ikaw guys, kung paan ka mo do o labi ng tsako ang imong bangga. Bisag unsa pa nimo ka maayo basta tsako. Para Iyawan ba? jud ka. Oh, yeah, okay, okay, gamit. Ah. Simple ra bisag di ka maayo mo gamit og tsako basta nagbitbit ka ani, nahangin mo na. Sobra. Ayaw mo pud tira sa tsako. Ay, dire oh, unahon niya. Amo siguro yung sakit. Bisan pag mayong gangguan. Ari. Kamot. Yung mga bukog-bukog. Unsa man day dong panalitan day og ani day igo day sa mga ni ani sa mga unod ra ani day di wala ni sakit. Sakit Japon pero mas sakit yun yung bukog. Yung kiyo-kiyo ang gamot, kurog-kurog. Mo ni siya. Ah. Wait, bitin na video. Mo na siya guys kung asa ang kuan guys.